The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Alauna 28 sa atong oras. Nakatulog naman dahil ko. Tuwan naman ko sa kawanangan. O sa kamainiton nga Lunes sa hapon mga igala. Perting inita, magbasa-basa na po itong hitaan eh. Ayan na po ang inyong programa, Tita B Show. Hanto na lang stress. Kaoba ng inyong ayaan, Tita B. In the place to be. Guwapa ko diri. Ligwata ko bi. Mayong udto sa tanang Batilo family. I-greet na ako to ang Kwan, ang mama ni Kwan, Jan Batilo. Og ni Jana Batilo. Og sa tanang mga Batilo family da sa may alai. Nga, wa ko magdahom, nauwaw ko medyo na, Kwan ko. Nga, pagka-fan kaayo sa Tita Bisyo. O kapalo mo sa atong cellphone number 0995-335-2093. O siyempre kaning nga programa maminaw sa inyong mga problema, mga ligot-got sa kinabuhi. Pero before manawa, sigurado sa mga galang nag-text sa kauna ha. Before manawag, siguro daw nag-i-text sa daan yung problema mga igala. Para to sa nang tuki-tukion. Mag-commercial sa ako kadyot. Pag kumana ng commercial, inyo na yung mga tawag, ha? Sa iluag yugo. 1:31, time check ato ka nato sa 0995-335-2093. Aniya na, sugdan na nato ang seremonyas mga gala party. Gimingaw na dahil ko sa akong mga amigong si Architect Franklin Saplot. Labi na kang Architect Chupaw diha. Gipangmingaw na ko ani nila ba. Og si Architect Pidoy. Si Boy Maoy. Boss, ipangmingaw na ko sa inyo ang mga Tres Hills. Sugdan na nato ni. Sige na, sa mga naka-text na, pwede na manawag mga gala.
Pansak sa nako ning charger, bi. Adyo lang ba? Tuwad sa, pansak lagi. Tita B, unsa ka na ko ni love na ako akong boyfriend. Tapos siya, dili ko niya love. Ha? Nasa ilang gigugma. Uy, unsa naman ni? Sa anong nagpabilin ba man ta? O man siya may gugma ni mo. Hello? Oy, naputon. Ni atras mga igala. Line 265. Tita B, akong problema kay gaselos ko sa akong kaipon tungod sa igsuon sa asawa sa akong bayaw. Unsa kalibog ba? Sa igsuon sa asawa sa akong bayaw. Hello? Hello, Tita B. Kinsa ni? Si Juan Yokins na lang, Tita B. Pila edad ni mo doy? 21. 21. Nagselos ko sa kaipon tungod sa igsuon. So nakay kaipon karon. Oh, naway ka ipon. Okay, pila na mo katuig nag-ipon? Mag-upat na, Tita B mo. Dugay-dugay na sa nimo ni gilumluman ha. Walay plano pakaslan ni lumluman lang. Naaman, pero dili ka man din makaya po. Unsa di makaya? Ko ano, kwarta ko ano. Ngano day unsa day plano day nagdemand ang babae nga mahalon nga kasal? Di man ta sa huwi sa may mas barato. Sa nato ang makabuhi ta kaysa ka na magsitag lumlum lalimang kagupat na katuig may gala. Nanay bata. O, isa. Nay isa. Tapos gaselos ko sa akong kay putungod sa igsuon sa asawa sa akong bayaw. Libugan oy. Igsuon sa asawa sa ako. So nakay bayaw mo ni igsuon si mong kaipon, tama di ba? Oo. Igsuon sa tapos imong bayaw na asawa. Oo. Tapos iyang asawa na igsuon. Nganong gaselos maka nag-uban mo sa usa ka panibalay? Wala man, pero nilaag lang may dito sa ako yung ginikanan ba. Nilaag mo sa Nilaag may sa ginikanan sa imong kibali imong hilaw nga ugangan, hilaw kay live-in naman. So nilaag mo siyang ugangan. Okay. Tapos sila. Na sinina ay kaning bisan na ko joke, bisan ko joke Tita B. Pag abot mo sa balay, nagkita na ko nga nay ilimnon. Sa naya kay nakita nga Ilimnon. Okay. Tamit mong gate ayo nga. Pag istorya tong asawa, lain naman nung baho. Ilimnon din sa Tita B ba? Nakainom ang imong kuan. Oo, pero ilimnon na higmat na mo itong nasukop ko. Na sila nag-atbang. Sila ra duha? Oo. No, walay mga sapot. Walay mga sapot. Wala sila. Dili. Wala. What, dili po sulod sa kwarto? Dili, dara good sala. So nakakita, public ang ilang pag-inom. Ako kinakita. Dito ra sulod sala sila. O nasa sala, okay. Padili lang yung sila duha? Dili man tulo ra sila. Okay. Tuon duha sila sila. Ya. Butong nasuko kung pag-ayaw kay di yung ganampang na mag-inom. Unsa imong gikasukan ang iyang pag-inom o tungod kay na si kauban nga kainom? Asa man ka nasuko nga part ato? Tanan duwa Tita B. Nga gainom. Pag-abot nimo hubog kayo di ay? Dili manubog ka na na Tita B ba niya. Sa? Nakainom lang. O nakainom lang. Nganon di mga ganaan mag-inom siya nga iya man ang mga relatives tana. Labon bitaw og kami mag-inom ako ihatod siya dili ko siya mainom ug kana nawala ta mo
Inom noon siya. Ang imong gusto di ay nga mag-inom siya kung naa ka? Dili, masad ingon nga na kita di. Kit mo balibat, mo siya. Yeah. Saon sa... Kausara to na itabo. Katora. Piminti piminti na siya gainom. O, katora, kausa. Dili, katora. Wow, kausara. Sige, tapos, so nasuko ka kaya nag-inom siya, wa siya nananghid, anak lugar. Oh, Pero kung imong unaw-unaw ng iyang kainom, iyang relatives, tama? Tapos sa ilang balay pag yun, sa iyang mama. Okay. Bro, di sa kaya. Sige, tapos, nasuko ka, tapos? Ako sa pungutan-an, nag-inom deka. Mamakak, mangudya, wala daw na. Klaro na mangutit ng bawon, nakita gainom. Basi lang po lang nag-inom sa nakasyat. Pwede masana na ni basi nakasyat lang, gipasyat lang mga 2 ka baso. Wala mo po ningon ana. O lagi ibutang na to bisag nakasyat lang siya, di gyapon na pwede sa imo ha. Gipasyat lang, respeto kay igsuon man. Dili, iya lang bayaw. Mura mangyapon sa ngalan nga bayaw. Sige, dool ra mangyapon na. Kung nakasyat lang siya mga 2 ka baso, di gyapon na pwede sa imo ha, suko gyapon kana. Di nimo na madawat. Madawat man ako tita di o mangutana ko siya mutaba na sa sarong nga. Okay, bali po yung kagaroon nag-inom ka o ni shot lang kog 2 ka baso, so di na rin ka masuko ana. O dili, pero ang niya lang mo balibad siya ba bisag na simutan na ako mo balibad lang bitaw. Unsa mo balibad lang ha? Mamakak tita di nga wala man ko nainom mo nga na. Oh lagi. Kubali, ang ako mo ni ngano suko kay ka nagmaoy ba siya, nagligid ba siya? Wala man kay pagka-taod-taod din tita di, may namang inom sa akong bayaw, katong bayaw sa akong asawa nga laki. Pag luyo na may bintana gon man nang lingkod-lingkod ko sa luyo, nag-smile na nagtinutukay lang doon, nag-smile sila tita biba. Nag-smile silang doon, nagtinutukay. Burag para sa imo, burag lain para sa imo ha. Murag lain lang tita biba. So pero nagtinanaway lang ha, nagtinanaway lang ni. Tapos munang siluso mo ko titabi niya kapilan ng buwat. So unsa may so diha na human ang istorya, nagselos din ka ato. So unsay pangutanan nimo sa ako karon? Ako lang sa mapangutana, unsa may akong buhaton ani nga nag-uban man sila karon dito sa iyang igagaw. Nag-uban sila. Kano sa naitabo ning imong giingon nga inom? Gabi. Karon nag-uban sila. Nagunsa man sila dito. Adto lang daw kuno sila. Dito siya natulog sa ilahang. Di karon. Dito siya natulog sa asa dapit. Sa iyang mama dito siya natulog si mama gabi. Pagka karon din nga buntag, ni adto din sila dito. Dito sila sa agaw sa imong asawa. Nag-uban sila. Unsa imong buhaton kay unsa na imong pangutanan nimo? Unsa imong buhaton sa imong pagkasilos? Ako lang kana ba unsa ba kani inti klaro ani amo relasyon. Kabalo ko pero libog tipit sa biba. Libog gayo. Okay. So mo na imong pangutana. Tambag. O mo na imong pangutana. Kadyola, mo na imong pangutana. Kay para na ko itubang. Mo na imong pangutana. Okay. Number 1, nabay history mong asawa nga nangabit? Ay kaning kita raw nakuan din ako. Nay-history sa una nga na. Tanganong wala man ka nagipagbulag ato nga time. Nasapon nimo o gidinay niya? Dinay sa tita pero nasapon din ako siya. Kinsa man tong laki ha? Iyarang tita di. Iyahang? Nagunsa man sila sa iyang ex? Nag-text lang siya nga ani sunduan sa ko diri di manal may tabi. Nagpasundo siya sa iyang ex. Kano sa ni naitabo, dog? Kano sa man ni naitabo? Taon na tita di. Nasuko ka ato, ang nag-away mo. So nag-deny siya, taon sa maingon niya. Deny siya, ano siya nga, wala mo kailangan na, amot na number niya. Okay. Ko sa iyang tinawagan manggot. Tapos, sa mainding ato, anong nag-peace raman mo? Ako, may naingon nga, ayun, pero sunod kay laing ko siya babae mo kung So na okay dayon, pag ingon mo, okay na? Na
So sa lagtod na pagkaistorya, wa kay salig sa imong partner. Ana yun. Ha. Mo na ilisod ani nga sitwasyon kung ang usa ka lalaki walay salig sa iyang babae, bisa pag ato na sang tagag CCTV iyang panty, magsilos gyapon ta. Kaya nakita na ko sa imo ha, o era ka. Sa imong pagselos, o era. Pasaylo ako, pero nakita na ko, o ka. Kung seloso kayo ka, ayaw na lang pagsulod og relasyon. Kay kanay mong partner, bisa kung sa'y buhaton, ana, bisa pag musulti sa imong nga wala, mingon gyapon ka nga mamakak. Pag mingon sa imo ka nga wa may gibuhat, mingon gyapon ka nga adi na tinuod. Meaning to say, kung wala kay salig, bisan pag unsay buhaton niya, bisa pag wala siya na makak para sa imo na makak. Unsa may mong gusto buhaton niya nga padi ka magselos, unsa imong gusto matag-adlaw sige sag text? Gusto ba nimo nga nara sa perminti sa balay wa siya gawas-gawas? Wala man may gamit ng cellphone dili man. Exactly. So unsa may para nimo nga dili ka magselos, dapat nara sa balay wa siya lag-lag di siya mo adto siyang may gagaw. Hindi ka na plaster kay yung plaster lang yung panda yang galingon. Unsa man na unsay pasabot ang plaster pasabot na. Di siya maglakaw-lakaw? Di okay maglakaw-lakaw basta kay magtaba lang. O bisa o karon minsan karon mo lakaw ko lang uban mi sa akong igagaw so okay na sa imo. Okay ra igagaw. So kibalik karon lugar nga karaanon ro minsan nga mulaag ko mato ko sa akong bayaw o nananghid man siya. Musugot ka. Kailangan sa teacher. Mo brother, bisan palagi. Kanang mga istorya nga basta magsaba lang bis, promise. Ikaw nga klase nga tao wala nagyud kay saling niya. And I tell you, bisan pa naminaw karon sa mga lalaki. Labi na kung namoy history inyong mga asawa nga nangabit or baliktaron nato inyong mga asawa nga nangabit na inyong bana na history. Tapos piminti mo gaduda, nagpis mo sige mo duda, sig duda bisan pa. Unsa lang buhaton kung kamo na permiti siyang una-una nga kaniya kong partner na ngabit na ni sila lain wala gina sila lain buhaton mao ra gina permiti mong buhaton magsigir kag duda bisan pa magibutang nimo na imong partner sa inyong balay unyang nay nanuktok dito kay nakuwag bahog imo na mo nang dudahan nganong namay ni kuwag bahog brother ako sa imo feeling ba nimo pangit kay imong naong feeling ba nimo pangit kay ka nga lalaki? Dili sa teacher. Oh. Ako sa imo kung kanang babae magamit na tamakita nimo, agay na putrok. Magutrok isa pa sa paot ka. Kaning mga laki manggon nga sigduda. Ako pa ni magsigig duda, gamay lang awan duda. Brother. Paminaw. Kung feeling nimo kanay mong naong nailain makagustuhan na feeling nimo. Ani buhaton nimo. Ani, paminaw, ani buhaton nimo ha. Nangayo magag-advise, di ba? Muna akong advice mo ha. Laki ta. Pagtanaw na to sa babae ko mga bit na matuglain, ihatag. Pangitaglain na tong babae nga mahaluntag panggaon ta. Walay mawala sa ato lalaki ta. Ayaw pong sa mong kaugalingon so sa kababae nga way gana nato. Pag salig saya. Kung dito kasi gagaw, ipatuloy makalakaw. Malipayong ka kung nakita nimo nga nitipasa sa isus imong bayaw, ihatag, di tamangol. Diha ka. Basta ikaw una wala man ka nagkulang, imo manggita siya gimahal, wa nimo siya gibiduangan. Sagdi eh. Basta ikaw kabalo ka nga love nimo siya. Gibuhat man ako ang tanan kay ang tawo bisa pag gibuhat na nimo ang tanan kung mga bit na siya, mga bit yun na siya. So akong advice sa imo sagdi. Ipalakaw. Pagtanaw nimo nga burag wala gilab kay kulang sa bagay di man mo minyo. Talalaki man kamo mawala sa imo. I-dispatch pangitaglain. Pero kung pangit kayo ka, feeling mo yung nakagusto ay na ato agyo apas-apasa dito hala sige atang di anang bayhana. Atang anang bayana, bahala na di ay kay may na lang na nipatol nimo isa. Nakuha nimo? Sagdi palag dito. Di man na to matistingan. Kay kanang babae bisa pag unsa nimo sako pangingon bisa pag butangan nimo nag kanang CCTV na yang panty kung motipas yun na siya, motipas yun na.
Bisag unsaon nimo bantay. Bisag unsaon nimo bantay, brother. So ako sa imo sagdi pag naa siya mahalo nimo. Kamo ba napay pa nagtagbo sa duha ka bungoton? Wala ay. Napa. So napaghapon. So sa kasimana kapila magdampa-dampa. Sa duha. Oh. Napil ba nimo nga napay biga o burag walay gana? Wala. Ayo, muna akong pasabot. So ako sa imo bantay kung wala nagi say gugma. Og tanaw nimo nga morni adto na sa salain. Ihatag na. Again, lalaki ta. Walay mawala nato. Number 3, di man pud mo minyo kay live-in ramon mo. Pwede ka makakitag mas live-in, mas lami, mas bag-o, mas tamis. Lalaki ta, brother. Lalaki ta. Why mawala nato? Kung siya'y mo'y motipa, siya'y magbinuang sagdi mangita taglain. Why mawala nato? Okay? At least, gimahal ni mo siya, nagtinarong ka, well, kung dili pa gyapon inap, mga bit gyapon siya, matugim sa salain, na wala tayo mabuhat, ihatag na siya dito. Lisod man, sakit man, pero, I tell you, gipanganak ta ning kalibutan nga wala tayong mga partner. Nigawas ta sa bangag sa atong mga inahan, nga wala tayong mga partner. So, makakita tag bag-o. Okay? Salamat kayo. Okay. Dalagi di gilampornas. Para magunako ka ng mga siloso, mga laki, burag, sobrang bitaw ka siloso, tapos sige na lang ginuguan, sige katang na. Grabe, kamo na ginang pinakapangit sa aning kalibutan. Hindi na gin mo mahalin. Tapos kung imong una naon, ulitao man sab, no? Ulitao man sad sila, di man sad minyo. So, pwede lang sila makatabo, kaya dili man sila minyo. Ayda, kung imo lang gibuhat ang tanan, imo lang sa bagay, basta at least ikaw, yun na nimang wag kay gibuhat nga daot tanan, nagimo siyang gimahal, pero kulang pag siya, disag din na. Gibutan na lang niyang pangalan sa pamisa sa kalag, ha? Paampuy sa pari ninyo, ha? Nagbabalik po ang inyong ayaan, ang maldita nga bayot pero ang bungan tita-titabi. Ang bayot na grabe ka sexy, ang panit na grabe ka kunot pero maayo pa ni mo kuot. Ayaw ka goong. Charmos. Ang akong mama, kusog mo tayag swertres, unsay angayng buhaton. Ha? Musakay ka sa Rumble 2. Hello? Hello. Yes. Akong mama kusog mo taya og swertres. Unsa akong buangeng buha. Unsa may pasabot ni unsa angay buha? Gusto nimo siya ipastop? Dili, gusto na ko siya ipastop. Ngano man? Nganong gusto man nimo siya ipastop? Addict na mo gud siya. Pila man yang ginataya day dako? Murag pangitaon mo gud niya ba, let's say kada adlaw mga siya ko. Pilay edad ani mo mama? Mga 60 na. Unsa may kalingawan? Ano na ko, murag maura po mi. Ang kalingawan kay wala naman siya ng trabaho and naraman siya sa balay, stroke man siya. So, unsa man kadako ng iyang dako kayo din na kay makapurdoy na iyang ginataya mo takadlaw? Siguro sa kadlaw mga 150. Asa man siya gakuha na nga kwarta? Sa ako. So, gusto ba ka muundang kay gakapurdoy na mo na yung 150 ang adlaw or gusto ka muundang kay di ka ganan sa idea nga gataya sa swertres? Sa ako murag silbi. Sa ako murag muna nga ba ito advice ko. Tanaw na ako sa iya, lingaw na sa iya. Pero sa ako medyo bugat eh. Of course, gasto ba yapod kaya decision. Amo lagi. So lagi, para sa imo dako na nagastuan na kay mo anang iyang ginataya nga burag dakong epekto na sa inyong income or kuan ang so dili kung for example kung nala mo'y kwarta di walay problema kung sige isang taya. Yes. Wala problema.
Wala po siya laing kalingawan magnegosyo or bisag so nahulog lugar ni nga dili niya iyang kwarta kamo ang gahatag. Yes. So paano yan mangayo siya kung pildi man siya nga tagay ko kwarta bi kay magkuan ko og surprise ana? Dili man sa ingon ana pero murag uban na ba nga murag ibakat na niya para lang makakuha ng kwarta. Let's say mayon siya mo palit ko ginani, patuginani. Pero murag tanaw na ako too much man kayo pero ako is murag initiative na lang basing gusto lang siguro ni siya og kanang mutaya gamay so ako na lang ipasagdan. Pero sa akong hunhuna kasi nun niya og addict na siya tungod ani nanon mi hatag siya nga kwarta nga let's say pambayad. Nabasay kung di siya mag-surtres nabasay lain pwede kalingawan. Tanaw na ako kana siguro nga mo nay actually di ang problema. Alam mo sa tinud anay lang. Parehara gyapon na sa kanang pag maidaran na manggugkan. Sa bagay di man nato na ma-feel kay wa man ta sa man silang edad no. Ano say man god pag medyo tiguang na ka. So kanin siya technically wa nay trabaho. Retired na no. So nasa balay walay tinda-tindahan. Wala po. Sometimes you have to understand ang pinakakapoy nga trabaho sa kalibutan kanang walay buhaton. Muna'y pinakakapoy mo ang oras dugay kaayo. Basta walay buhaton. Munang sometimes ang mga medyo idaran na labi nagingana na ang kalingawan apo. Naba ni apo. Unsa may status aning sa balay, siya bay gabantay sa apo o unsa may status ani sa balay? Agay. Naba say garden. Kaysa tinud anay lang mahulog man gyud ni brother nga. Mo gini kalingawan niya. Now kung ang problema nato kay gakapurdoy na ta, kay sige lang nay kwarta di ang next nato nga way pangitaon mangitatag unsay lain niyang kalingawan nga pwede siya maka-earn og income para mo po iyang itaya. Kaysa tinud anay lang tiguang mo'y pinakalisod yun kay na parehara gud gyapon na sa mga sakit o mga maintenance gud. Magsakit na sila. Maglalis mo kung siyang gusto, magpa-opera ba o diri ko sa herbal capsule. Mo sa na uban nga na, ay mo pagbuot. Kay nakita na ko ni sa TV nga epektibo ning herbal capsule, di ko magpa-opera. Ana gina may tabo, and wala kita di kita kapalagi ato man ang inahan, tamas tiguang mo ato na, bahala mag... Muna sometimes, kung pangtanong mo ng mga doktor sa mga sila nga tagay na lang na sila kung asa ilang kalipay. Pero siyempre, di po ta gusto nga, kung ato patudan siyang kalipay, na purdoy na po data, di po na maayo. The way I look at it, nahimugin ang kalingawan ng kanang iyang pagtaya, kanang feeling, sus, hapit yun, kanang yung sighapit ba, tao say, kung imong kwintahon ra ba, mas daghan ka tong napildi kag siya nadaog ka. Sa ikasagatos ni mga taya, nakadaog lang kag kaisa. Matag adlaw sige laghapit, sus hapit yun. Kay ang tumoy ni pare napaslak pa to sa akong tunga. Naraban na sila yung mga on formula. Naraban na sila yung mga on na mga eskwela. Which is para na ako, brother, sa tulad anay lang. Ako, kuhan ba ako, pero hayaan na natin sa kumoy kalingawan. Ang ako lang diha, hindi man gud maayo diha. Para na imong giingon, tungod yun na itaya. Para ko ng mga batanong kung sobra na kasugarol, ka na magsigmadyong. Para po na ako, okay na lang po na kaysa magmadyong. Ang problema lang gid kay ang tendency itong kay way mataya, pwede na dayo nga matingala ka, nagkawala ng mga gamit, yung ipamaligya. Ang pangpalitan na sa maintenance sa tambal mo, gibayan. Kung for example, na negosyo nga tindahan, asa man ang halin, ani nahurot man sa panukli. Nahurot di ang halin, dito gyapon sa kitaya. Muna lang medyo problema. Pero mo lagi, basta nga na mong idara, dito na nakasaon sa asa sila malipay. Mangita gitag lain source nga pwede, or mangita gitag lain doon nga kalingawan niya. Sabay hilig ani niya. Kung imo siya pangutanon, masoko siya kung imong badlongon. Ay na si taya. Sa may tubag niya. Pag maingon ta na taya hamura man pudog ka nang okay siya. Pero din kay musikreto lang na siya. Oo lagi. Ngala lang din ta nga bago pa ta nang atakwarta, di anta no hoy nahurot naman. Nawala na, tagitaya na.
Because sometimes you have to understand also nga pagtagani mo kwarta, unsa man po yung makapalipay na ako mo anak po nagunaw na niya. Saan po na ko ning kwarta? Talabi na kung kuan ba unsa ba ni dili na siya mabalaka sa mga renta sa balay tubig kuryente di na naiyaha. Dili. Oh. So muna na ron, una-una niya wa naman ko'y bayro nun pod. Unsa na malay kalingawan ako. Bigyan siguro ni ng ginagmayng negosyo. O say ang uban mag-farm, mag-garden, para lang yun. At the end of the day, ang point na ko here is, just give them unsay pwede kalingawan just to, kasi kung busy magod ang tao, mo paspas ang day. Pag ang tao magod walay buhaton, perting dugaya gyud taon sa oras. Mo man gina-actually, kailangan sila bigyan ng pamatay oras. And I think, dili man po na, kaysa ka nang kung mahimog isang sugarol, sa musibat nagkuhan ka na, ako, dili sa kuana. Pero kung ingana lang, I think ang kulang bito ana is ang iya lang yung kaling. Nalang yun siya buhaton in a day na para lang nahuman ng day. Uy, hapon na di ay. Gabi na, then end of my day. Then tomorrow na sad. Okay ba? Unsa bay dating trabaho ani mong mama? Kuan na gapon kadang inadya sa tindahan na gapon siya sa una. Muray gibuhi niya ni Samuel. Oh. Tawa na siya wala na mo nagtindahan ron. Wala na kina-stroke na mugod ni siya. Okay. The more di ay. Unsa epekto sa karon nga nahuman siya stroke pero makalakaw pa. Makalakaw. Pero na medyo na deformity ba? Na medyo sa may naitabo siya. Okay na siya therapy naman amo siya. Ako sa inyo brother, tagay na ninyo nagbrag tindahan balag bisag wa na halos halin basta lang naalang. Kung pangutanong po ninyo unsa mong gusto nga para kalingawan lang. Na po sa yung nasa gusto? Ang gusto man is kanang magpautang siya og kanang kwarta sa uban. Negosyo gyapon. Kanang sitaw na dili pod 5-6. Sitaw na barag loan may ana. Inana yung gusto. Dapat lang unapaw mo gud siya. Unya init ba ya kayo niya? Mo lugod tama. Pagkulikta. Yeah, tama. Pero ang iyang pangunahon na actually brother, ang iyahan lang gid is gusto lang gid siya nga namang gud na feeling na pag medyo idaran na ka brother, di ka gusto nga ang dating murag may mukhang inutil ba. Di na po na sila feeling, hindi ko gusto nga murag inyo na lang kung tagaan, bahogan kay kita mga bata-bata atong gusto nga ayahay naman kada mo lingkod naman lang ka. Dawat og pensyon tanog TV mo ni atong pananaw nga sa ilaha nga para sa ilaha kay para din na sila mahago. But in fairness kita wa pa man taga-testing, but I'm sure di puta padulong pag medyo na naputa na di puta gusto nga so sa lugar maglingkod ako magulat ako sa adlaw, malibang, mangihi, kaon, tulong, it will be a boring day. Kaya nga bigyan natin sila ng pwede unsa ba yung negosyo or pwede buhatan nga pangwarta para feeling para napod siya burag bigyan natin siya ng burag ayo kabalakan na napagyapon kay pulos o burag napagyapon kay ma-contribute ani nga family something nga na ba. So kung naitindahan pwede naman siguro kung maglingkod sa tindahan naitindahan or unsa ba anything nga pwede nga negosyo nga at least pwede di ra po kay sa mahago or bahala ka ng burag wala na napayo ba ni gitagan lang negosyo pero actually wa ginansya god pero para lang rulyo lang god para lang kabisihan. Pwede pod. Mangita og something nga kalingawan niya. I think kanayang swertres dili sa ingon na maadik but tungod kay gusto lang niya nga to end the day napagay po excitement kay ma-excite sa ka nga hala ako numero ni sulod. Hapit ako numero tutuan ang nigawas tututo ang ako natayan. Ana ba ang excitement nga burag kuan something kay again kana pa inganang idarag yod di na sila ganaan nga burag ang dating iko na malang tapalingkoron wala tay buhaton basta tagway pulos ani paluto-luto o na ba siya specialty tapos ibaligya tara online ang mga apo pila edad na gamay pa ganahan po ba siya bata? Problema ganaman po yung mga tigulan di ganag bata. Ganahan? Di ipalaga sa kuan mo dito mo ikuan sa apo. Bahala magbugno sila sa ang kasagaran na magbugno po ni sa yaya. Kay ang yaya iya man ang badlongon dili paging anak Ginoo ko. Ingani man gud dapat sa problema usahay bay ang kanabong ugangan versus dayaya.
Talabi ng yaya kay millennial pa, bata pa. Makadawat yung bisag unsang pamulong ba? Ay, naputol man. Dagan na ba ko yung mga suki nga gapaminaw mga lulog-lula diha mga 60? Mogi na ang tol, yung ilalang yun nga. Tana. Brother, sorry na putol na mong linya. Basta again, ang para sa ko, bigyan nyo siya ng nga pwede kabisihan. Kaya ang mga nga nang idara di sila gusto ang feeling nila mura sila palamunin, wa sila mabuot, wa sila pulos, di sila ganahan. Kaya bigyan sila ng something kabisihan. Negosyo ginagmay. Line 665. Itabi, akong kalibi, nakita na ko iyabag nga napa sa picture sa iyang ex. Wow. Hello? Hello? Langga? Namatay. Sa mga nakatext na, tawag na. Tita B, unsaon ako akong uyab, nga badlungon kayo bisag unsaon ako ni. Uy, daobe. Hello? Kisa ni? Bigli. Pila edad ni mo langga? Burag grade 6 pa man ka langga? 18. 18? Wade ka nag-eskwela ron? Wala. Ano man? Naguyab-uyab? Oh. Anong wala? So wala ka nagpa-enroll ka ron? Asa naman ay ka langga? Nagtrabaho. Patay. So nakay uyab, pila na mo katuig? Patay na siya. (0995-335-2093). O, isa pa. Mga nakatext na, tawag na. In fairness. Tita B, akong problema kay na ako'y nagustuhan na babae pero dili ko pa kaingon. Patay. Uso pa ba gyapon ni mabugnaw simod ron? Hello? Uy. Palunga sa imong radyo do, palunga. Sa cellphone ra paminaw. Okay na. Ayan. Pila edad ni mo, doy? 20. Kaning babae nga imong nagustuhan, amiga mo, dili? Okay, lara may trumulaw lagi ko sabi. Unsay pasabot na kaila, kung magkita mo tagad. Mutagad mo sa kami babay siya pero Unsa man mo sa eskwelahan ba ni sa trabahoan aman mo nagila? sa trabahoan na kay Pareha mo og kumpanya. dili. Dili. Ano mo gisa sa Unitap? Tapos ikaw lahi po kang gitrabahoan. Lahi. Asa mo nagila dapit? Dili na sa akong trabaho. Unsa man ni anak sa diha? So, taga diri mo guli siya. Loyo sa akong trabahoan. Okay. Naba sa mo nakita na ba sa uyab wa? Murag na. Ha? Anong di man ka sure, pero burang na uyab? Murag na lagi dabe. Ay. Pero wala kat mo siguro na kay uyab mo man. Sa bagay. Wala kat magniang kasal. Sa bagay. Di, ang unahon nimo, ang unahon sa nato, ang panag-amigos, ha? Naba sa Facebook? Ka-Facebook ba ka? Ka-Facebook ya. Siya, ka-Facebook po siya? So, friends mo sa Facebook, dili pa? Friend. Friends na mo. So, gi-accept ka niya? Ano na yun, nagduduwa lagi ni tabi? Di, magsugo lang sa ka sa pina-hi, pina-good morning, ano lang. Di lang sa sugod. May laman mo na ang kwan mo. Yung ka-good morning. Tapos kung mo PM kag Lunes. Tapos Birnes na ni-reply. Okay ra, at least ni-reply. Di man magsugod yun. Good morning. Napa kay cellphone number? Wala pa kay cellphone number niya. Napod.
Oo, naalagi. Ano ini? Ayaw pagdali-dali nga mapagawas nimo imong gibati. Ang imong buhaton nimo nga kuan is magsugod sa mo sa amigo. So for example, kung nakay cellphone number niya, matagbuntag bisa good morning lang. Good morning. Tanaw nimo kung mo reply ba. Nakatesting na ba kag Ano mo text? gud tabi? Nang trabaho mo gud siya, priya may duha ka trabaho mo nang dili busy sa cellphone. Sige lang. At least nagsugod ba? So buntag lang. Good morning. Ana ba? Si tabi. Diretso na ako dito. 0995-335-2093 mga igalang. Kabron de kung sa purpose niya. Alas 2:33. Alas 2:53 sa atong oras. Mainit sa labas. Okay, kung natin mga relatives dito sa Luzon, iyan po na to. Grabe, nagka-worse na ang Taal Volcano. As in. So, last na ni Boto, pa ko na tao, mga 1970s pa. So, karon ni Boto na siya. Kulban ko nahuna, no? Mo siya naglinog-linog ta diri pa sina na po'y bulka. Agay! O sa mga aktibo nga bulka nga Dulce Cagayan de Oro, kaning Camiguin, no? Active na siya nga volcano. Kanang Mount Apo. Active na nga volcano. Sa Bukidnon ba na ba'y active nga volcano? Mayong pagpaminaw diya kang Boss Ramon Balizer, boss. Mayong hapon ni mo diha. Kamulo na kog edit sa atong kuan, boss. Unahon sa nako to akong kuan. Na ako'y video nga i-upload mga igalan at nagpalit ko og Ducati nga motor. O sana po kahilas video nga niadto sa Ducati. Kung asa pagsulod na ako na insulto ko, kay pagsulod na ako gingnan din ko nga, sir, mo ni ang pinakabarato. Ano pinakabarato man imong i-introduce ako? Pagsulod pala na ako diya sa may kuan, sa Uptown. Naman na sa Uptown. Naman diya mga KTM, Ducati, na diya tanan. Diya abay ragid sa Xavier Estates nga first gate na diha. Pagsulod na ako, ginani ko nga, sir, ano sir, kani sir, mo ni pinakabarato. Na-insulto ko may gala. Ano nga ang pinakabarato may mo i-introduce ako? Mas kaling kas ako. Tangin na nga video akong gikuhan. Ako na i-upload ron. Alas 2:55. Sige, katapos ang hugna na ni mga gala. Tita B! O saan man ako niya akong kalib-in, maldita man kayo. Uy, nakipag-live-in masag ka. Hello? Yeah. Pakipalong palihog sa radyo. Ano yung ginagawa? Palihog ang radyo, palunga. Nay. Palunga, dili lang hinayan, palunga. Wala na sabi. Kinsa ni si... Ay, kasaba. Si Kinsa? Wala na ito. Tita B, ako si James. 50 anyos na ako'y negosyo. Ako lang problema, kaya akong asawa o akong driver sa dump truck, nasakpan ako, na uyab day sila. Patay na. Hello? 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 James! Ano nga po? 50 na ka, imong tingog mo na mag-20 pa. Hello? 50 anyos na ka?
Yes, Bert. Imong tingog, burag 20 anyos pa man. Dili maklaro akong tingog. Oh, last chance. Tita B, na ako'y problema kung ba na grabe ka siloso. Pag di siya makadampan na ako, buhatan ko niyang mga sala. Dako na dahil kinamong away. Hello? Hello, Tita B. Ngayong hapon, Pila edad ni mo lang ga? 26, Tita B. Bana ni o live-in? Kuan, ninyo na. Minyo na. Okay. Pila lang mo katuig nga minyo? 2013. 2013. So, doki-doki na. More than 5 years na. So, karon lang ba ni siya nga ni kasiloso? Kuan, mga O daan na gini siya nga ni? 3 years na nang sigal ako nabantayan, Tita B. Nakasala ba ka sa una? Wala po, Tita B. So, wala kay history? Wala, Tita B. Ano sa mga klase nga siloso niyang pasabot? Lagay kong sample. Wala, Tita B. Trabaho ko. Okay, nagtrabaho ka tapos? Oo. Then, isa ay, kaano man siya, sigapin ko niya, sigapin ko niya. Pagkakuan kita, pero dito, tayo mga kapoy ka, ito sabi niya, sabalo na kasi sabi ninyo, sa gabi dapat-dampa nila yun. Ito sabi kay, kuan man, mabalibaran na po siya. Sa usa ka semana, kapila siya manguhit, manganggad? Halos. Matagabi. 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 Ikaw po mo balibad ka halos matagabi po. Dili po, Tita B. Kabali, sa kaliman niya manguhit ni mo, kapila ka mo baliban? Kuan, mga kadua lang. Kadua lang. O sa style sa pagbalibad, kay wa pa man magikatisting ko nga gibalibaran mi. Asa ba style sa pagbalibad lang ka? For example, o sa style niya nga ng isulti or magsugod sa kissing, kissing. Magsulti, Tita B. Magsulti siya ng kwanta karon, dampa-dampa ta karon, Tapos, ikaw, saan mo pagbalibad? Ano sa imong style? Sige lang. Gugma na lang di kay kuan kapoy po. Gikan ko trabaho grabe kay sa kapoy. Tapos, ano sa niya reaction? Gusto ko na din sa Tita B. Ano na din ko niya nga. Ano daw ko niya kuan sa kuan Tita B. So tinud po nga gikapoy ka. Kabalo ba siya sa imong trabaho? Kay base unya office clerk ka sigara kag lingkod tapos unsa may nakakapoy nimo naglugdo di ka o ganang alublak? Dili kuan kapoy gid sa bil. Kuan baya og customer mag-entertain. So technically unsa din nature sa imong trabaho? Kuan ang Tita B karang tindera. Tindera. Tano de kung magdampa-dampa mo, ikaw ang mo trabaho? Sakay. Dili po ka mo hatag og option. Like, for example, kung lang medyo kapoy lang ko kalon, pero di lang kay ko mo trabaho. Bira lang diha. Di po pwede. To be honest lang ga, ikaw ba ka-enjoy ka nga magdampa-dampa? Sa tinud-anay lang po nga istorya. Kasi pag gusto ang daming parahan, pag ayaw ang daming, gaka-enjoy pa ba ka? Or basin hearts ni imong bana? Or di ka gakapingis lang ka man? Actually, di ka ganahan. Barag, o sa ibang pagdampa, respeto na lang. Pero actually, wag yung ka nag-enjoy. Na-enjoy ka, Tita B. So imong ipalabas ako karong yun nga gikapoy ka. Kung karang kapo na, git time. Kasi para sa ako lang gaani maguna, no? Ang diferensya sa lalaki kung kapoyon o kami, ang lalaki man kailangan mo effort para pamugahi. So kung medyo kapoy yun, kung di mo gahi, wag gyud pulos. Tama? Ang girls manggod, bisa pagwa mo buhaton, bangag manggonan siya, di ba? Di ba pwede nga option nga kung gikapoy ka lang, pasensya di kay kung maka-perform karon, ikaw lang sa ikuan bira o missionary ana. Hindi mo po gana at Tita B. Dili para lang gid nga, para lang to satisfy himself. Siya ra man pod. Ano na? Dili pwede. Tita B.
That's why nga, muna ako ba, tagan na kong option. Like, for example, kung ako, alam na kung tinog yung nag-enjoy ko. Kasi, dawi, look at it, babae mo, pwede mo kung ano lang ko, pasensya lang, di kay ko kakuan karon din larga, then, pagbuto niya, then that's it. Hilig ba siya ka ng arsa-arsa o kuan? Lagan ba mo yung mga ga-explore ba ni siya nga iarsa ka diri, kanina po nga posisyon, ana mo nang mayon ka nga kapoy ka? Mama, yung tita B. Then mayon ka saya nga lang, medyo kapoy karon, pwede ba nga kanila nga posisyon na tong missionary lang ta karon na or kuan or if ever mo nga handyan. Usay man tita B makasabot lang siya nga. Pero night time tita B ang di lang nakuganan tita B. Tao karang iya kung himuan og istorya tita B. Kung mayon sa taghimuan, meaning to siya dili tinuod. O dili gyud. Din mo katawa lang ko. Para sa mo mga bana, pag mayon ang asawa nga, basi nagkuan kasi mo office mate, no? Katawa lang. Ay, ikaw man niya din ba? Okay. Sige na, anak. Kasi, dahil na tita B? Kasi, dili man tinuod. Kanag yung word bitaw nga, buhatan ko, anak. Kung dili tinuod bitaw mo, katawa lang ko, ginoo ko. Kaya usay, magod, idakob-dakob, magod kag istorya, kanamayin ka nga, basi nag-date mo si mong office mate. Usay, magod, kung guilty ka, mangluspan ni kag kalit. Usay, masabutin mo, sukulig kalit. Muna na problema nun. Muna kung pasapot istorya kay muna. Gidakop lang ikan. Nahalata na guilty na inong ka. Kung dili tinuod. Ay, sas, gano'n mo katawa lang. Ay, sas. Alibi, hubo, bibi. Ha, chu. Ha, mi. Ana din diritso. Pag-ingon nga, mo nan kapoy siguro ka kay imong boss siguro. Naguban mo, buhatan ka istorya. Inon ni mo. Ay, kasi loso sa akong bana. Ay, biali. Ha, mi. Ha, mi. Kataw talikod ay kahadlok basta galing dili ako bitaw simple gid akong rule pag dili galing tinuod og zero gyud na siya wa mga kay history basi naka-history nga nasapnan ka nga kay ka-text imong boss wa pod wa gyud kay history nga ingana nga nasapnan ana si mo so mo pasabot kung wala gyud kay history kiber masuko ka na bahala ka wa gyud koy problema kay wa gyud koy gitago. Ihatag pa na ako na akong cellphone, wag ko gitago. Number 2, kung imo lang gibot ang tanan din, siloso siya ay 99.9% binuhatan yun na niya. Pumasok-usok sa man siya, ay paghilom ay. Minsan na po kaya na mo silos-silos, wag yun ihatag ang cellphone, ipakita tanan, ay sus, basta ko wag ko hinlo akong konsensya. Pag hinlo ni mo konsensya, imo nang gibotan na din, magsuko-suko lang yapon, agay, sure yun na, binuhatan yun na, promise. May pagbagbulag ta. Basi nangitan na, basi na naginailain, nangitan na nagbikil. Nag-isip tabi ba? Mo na, sa bligi holy water, ako na. Bligi holy water, and pagbutang mong altar, uluhan sa inyong kuhan katre. Ulo siya kiyo-kiyo, pag sulirap niyang mata, makita niyang ginoo na dyan sa... Makonsensya na siya. Kung wala bitaw kay sala, gibotan ni mo, zero bitaw ka nga kuhan, wala yun, tapos malagot-lagot siya po na siya nga nga bikil. Pasaylo ako lang ka, pero makayong gyud ko. Dako yun na nga porsyento nga iyan ang binuhatan. Dagang gimikailay nga na. Kuhan kayo silang asawa, bikiluno na kayo ba? Alay gamay, ibuhatan nag-isyo kayo, mabinuhatan man. Kanang usay mag-advance mo, kanang pong advance maguno na, mo siguro, sumangil na mo no, tapos magkuhan-kuhan din ka, mag-advance bitaw, maguno na ka, asam na nakuha? Masagara, karang makainom din sa tita Bia, ginang kuhanon-kuhanon sa ako tita Bia. Diba? Kasi magbot-bot o sitwasyon, basig kuhan dahil, dito rin mo magkita sa kana-anak ba? Ano kabalo mo sige mayang anak, binuhatan na niya lang ga. Try daw lang nga medyo mag-spy-spy ka ginagmay karon lang ga. Obserbahi daw na lately. Mag-unsa, tita B? Obserbahi daw na siya. Kay burag kung ingana siya perminti, bisag wa kay gibuhat, zero. Tapos gingana siya perminti, binuhatan na niya. Medyo, kuan daw, medyo ukoy-ukoya daw gamay. Kay basig ikaw ray blind ra kayo. Muna mo yung kung mga bana nga sig pangitag asawa, wala nag-ingon nga gipangitag gimingaw ka. Iyalan lang gisiguro nga di mo mag-abot. Saan naman ka? Pauli na ka. Dili tanan, pauli na ka, gimingaw na, dili. Ipisiguro lang niya nga, before ka mo abot, iyan ang gipasibat.
Mo galing. Ukuyo-kuya lang gamay. Basta again, katawa lang pag diligit tinod na, hey, sas, nagmanya na. Basi nagmanya lang. Ay na kung for example, kapuyang yung ka, please lang din po. Butangi po dog effort mo kagalingon ng mag-vitamins. Kanang yan na bita. I mean, we couples, dawato to ka maturang nga medyo na kung ginag-factor ng dampa-dampa. And if ever nakabalot na nga mo gikapoy tanaan na, then let's responsible also. Kung gikapoy ta, then let's take some vitamins. Kung nanambok ta, let's have exercise. Kanang nga na bitaw? Kung gikapoy ka, then dakan kay vitamins, di mag-vitamins ka. Para at least naman mo bas kung makaya ni mo, matapatan ni mo, asay mong gusto, mutira sa salain, kay ikaw gikapoy na. Mas worse na, di ba? So kung yung kagikapoy ka, then siya hilig pa sa meaning to say, remember, dagan uban couple, nagproblema kay di na sila dampaon sila mong imong bana. Ikaw, gadampaon ka, gasurrender ka lang mo imong problema. Makasuya ka. Sa kung yung kagikapoy lang ka, then you take vitamins. Okay? Again, kung ingana lang gyapon, wa kay gibuhat, then magsigiduda lang gyapon, then makino rin ko binuhatan na niya. Okay. Bye. Tanan mga couples, paminaw tan mo. Mo lidigar na mo nga sig vitamins oh. Excited kay muli matag Birnis? Ano mong lidigar matingala mi basta Birnis hapon sige nag-stretching. Maka-stretching muli ka. Ay muli na ko sa kumbana na po, sir. Mag-split na sa atong kuno agdanan. Excited na muli, nag-vitamin. Alas 3, sa masunod na si Boy Negro. See you tomorrow. Bye.